Kamo may nagkuyog si senyorita ni mo ganina, no? Sa Lex Pino. Kami niyo. Kamo. Butoy, dilibigi ko gusto sa taong bakakon. Diin magid mo si senyorita ni mo Hazel kaganiha. Ha? Diin, Butoy. Dito man sa lungsod niyo. Nya, doon naman kuno siya paliton. Na una lang pod ko mauban. Kinsa may ang kauman? Ako good niyo. Kami ramang duwa ang namaingon sa lungsod. Ingon man si senyorita nga nananghi daw siya nimo. Nagtugan ka ba na ko sa tinuod, Butoy? Oh, nagtugan niyo. Sige. Kaya magsugod na ang graduation. Hindi na lang ko mo usab eh. Kapuyam ko si katubang ni Senyor Emilio. Hindi na ko mo usab. Malibat ka ba yung tinutok ng silpon? Nay? Ano man na? Imo magod nang gitutukan ng silpon. Di mo ko kamaunay. Di. Ako na lang tutukan. Ito na. Lo, may bagting. Tubag ka! Gusto kong mutubag na pero kwan, saan man ni? Haim na ko pislito nini aron ikasulti kong nanuwag. Akanaon ka na suway ko nung nagpislitan ng kanang call. Aron magkasulti mong duha. Oh, kay pakit sabi na nanawag. Aw, labi siguro na si Hazel yun kay iya man yung cellphone. Kadita ha, kay pislito na ko. Kanang imong gitudlo ganina. Pislit na. Milan, islita ng kamera aron imo ko makita. Nay, bitingog si Hazel. Hey, ambot lang niya mo diya, Milan, oy. Diya kaon na. Ay, naglakaw na, uy. Kadit ha, kay akong pislito ng kamera. Asa man ani? Tara. Hala, nakita na si Hazel. Wow, kagwapa sa kong amiga, eh. Magsugod na ang among graduation. Congrats, ha? Gusto na ko mo na, aron makita gid ka sa personal, pero anugnan ko split, eh. Ayaw na lang pagnaning sa phone, aron imo pa ko makita. Unyag mahurot ang battery. Dili mahitabo nga mahurot ang battery sa imong cellphone. Full charge na. Basta wata lang nga mapawang ha. Lagi kami na sunod nga mong paso. Tanawa ko ha. Oo, syempre. Kuwapa gid nimo, eh. Good luck. Imo na ang kuhaon ng imong cellphone? Oo, kay human naman ang among graduation. Di na dito magkita. Ayaw lang kung ibuwag ang cellphone. Kay kung makakita ko gigayon, tawagon ka na ako. Sige. Di na pa ibuwag ang imong cellphone. Imo na na, no? Imo ni. Ako naman ang gihatag nimo. Oh, niya na pa ingon nga ni si Papa. Ako na yung panguna. I miss you. I miss you too, Hazel. Ay. Gusto na kong magmahay nganong mataw kong pobre. Kung dato pa ang taon ko, digid ko mahadlok sa papa ni Hazel. Tuwaon ta ko sa iyang graduation. Ngitambong. Nakakita siyang kagwapa nga mupaso o mahanggap ang iyang kahumot. Buang ka ko eh. Ano kung magmahay mo ko? Maugin niya akong swerte. Nataw sa mga pobreng ginikanan. Pero, ay, nganong di man ako mahimong kalimtan si Hazel. Kinahanglan dawaton kong kamatuoran. Nga dili gid mi para sa usag-usan ni Hazel. Ganina rin kung nakamatikod ni mo. Nga naman, pa? Pagsamay mo na matikdan? Wa kay gana. Ha?
Wa ka gani mutabang na ko sa pag-abi-abi sa itong mga bisita ganiha human sa imong graduation. Wa man ko nimo ipaila-ila nila. Kinahanglan pa bagod na. Mayor ka to o gobernador ang giimbitar na ko panihapon tungod kay may graduate ka. Sorry lang pa. Hmm. Saon, di ka po'y manggod ko. Ikapoy kag dagandagan aron pag-ayos imong cellphone. Ha? Kakaron. Nagtuo ka tingali nga wa ako makabantay sa imong gibuhat kaganiha. Kanunay mong giayo ang imong cellphone. Gusto lang ko nga doon ako'y happy memory sa akong graduation. Ambing imong cellphone ba, Hazel? Ambing imong cellphone. Nganong imo magkuhaw ng akong cellphone? Ambe, doon ako'y tanawon. Ang pagpaso ra magud nako pa ingon sa stage nga akong gikuha aron doon ako'y remembrance. Ambe lang. Tanawa. Kadtong pagpaso ninyo mo ipakita nako. Kadiyot lang. Nagduda ka nako pa? Gusto lang ko maniguro. Okay. Hmm. Mauna ang pagdawat ng mong diploma. Suman, wanay lain? Wa na. Kuha balik ang imong cellphone. Maayo gani kay ang pagpaso ra ngayang gustong makita. Hinuon, dili man niya makita ang among convo ni Milan. Kinahanglan magpantay nako. Kon may convo ning duha, itingalig mangalit lang ukuha si papa sa akong cellphone. Nagduda gid si papa. Ug may mong sakto ko sa akong duda, nga doon naging musumbong ni papa. Nagkasulti mo si Hazel sa cellphone? Lagi. Iya mo kong ipakita siyang pagdawat siyang diploma. Kupahang Hazel rin Mayong eh. pagpaminaw sa Milan, Lex Pino. Wa na sa ka magsenyorita niya. Nainan mo gud ko. Best friend mo gud mong duha. Kung kamurang duha, best friend mo. Unyang madunggan kasi ang amahan nga mag-Hazel lang kaniya. Dili ka kamatamparusan? Ha? Oh, kinuon. Dadon man ni Senyor Emilio si Senyorita Hazel sa Manila. Lagi ka no? Nag-uol bitaw siya kay di mo gid siya ganahan sa Manila. Wa siya mahimo. Dugay pa tingali mo magkita pagbalik ni Hazel. Sige, lingkod na, Hazel. Thank you pa. Ini kumaro na ito pamahaw. Magpahatod na ni Botoy sa syudad. Unsa? Anong nakugang ka? Dili ba nga gisultihan ka naman ako? Nga karon tamanggikan padoong sa Manila? Buntag da kita magikan. Layo gikan din hayang syudad. Unay may gilayon pagyud ang airport. So, kinahanglang sayo tang manggikan. Dili da ako makapanamilit sa ako mahikala dinhi. Kung ano manamilit ka pa man, kinsa man na sila? Labaw pa ba sila kahimtang kay nato? Pa, bisag mga kabus sila, pero maayo man sila matagad na ako. Mura magani kog senyorita gyud kun ila kong makita. Dili, sila ang gusto na kong mahigala ni mo, Hazel. Pa, Sige na, kao na. Pero dili ta malangan. kinahanglan nga matawgan ko dayon si Milan. O pahibawon nga karon na day may mga to sa syudad. Hain man to na ako mabutang akong cellphone. Dinihira man to na ako ibutang sa akong bag. Ay, para di ilam sa ulan ng akong cellphone. Kinahanglan matawgan dayon ako si Milan. Pero, kinsa man sa ning nanawag? Si Milan ang nanawag. Kinahanglan nga ako na ning ilak ang butahan aron dili ko masudlan ni Papa nga nakigsulti ni Milan sa cellphone. Nanawag lagi ka. Salamat. Abi na ko, di na mo tubagon ang akong tawag. Mahimo kang dili na ko tubagon. Mintuyo ko kung hatag ni mong cellphone aron makasulti ta. Mga days ha?
ko nimo. Imo lang kong naunahan. Mao ba? Karon na may mga to sa syudad, sa airport. Ha? Di na dito magkita. Sakitan ka? Sakitan. Kay... Maghimo pa man unta kong laing kwadro sa mga kaba-kaba aron ipadani mo. Unya na lang tagay mo. Inibalik na ko din eh. Mubalik pa ka? Mabalik ko eh. Basta, imong tinudo ng imong promise ha. Unsa ganito? Dali asod ni mang malimot oy. Dili di ay ka sincere nga misaad na ako. Tao ragod ko, malimot, yun. Painom-dumin ako. Nga dili ka una magbaton og girlfriend. Ha? Nagkugang lagi ka. Mangita gid ay ka girlfriend. Mao ganing nakugang ko sa imong giingon niya saan ako. Unahon gid una nako ang akong pagtuon. Unya na lang ta magsulti ha, Milan. Musuod si Papa sa akong kwarto. Manawag lang ko nimo. Okay, Hazel. I'll be missing you. Nganong nanarang ka man, ha? Mag-ilis, good ko. Mag-ilis? Wa ka pa man lagi makailis. Papagani ko makaliko. Kaduang naman o ako maligo, maunang nanarangka ko. Unya, mausay imong pagpanuktok. Sige. Pagdali na diha. Buntag paganing sa'yo. Nagunit naman kanian ang imong silpon. Kamauna ko na eh. Sige ka mauna ka. Kamauna ko unsaon paggamit ng cellphone nga gibilin Hazel. Kahi, asad ni Mugnaong Milan, oy. Senyorita Hazel, lagi. Ay, sagdi na gud ko na eh. Kung kita rin masulti, mag-Hazel ang gud ko. Amiga gud ming duha. Maglikay lagi ka. Manlarga na bitaw sila karon eh. Ha? Nasaman sila manglarga? Karon na gud. Ay, may gilayon ba ang syudad na eh. Unya, muadto pa sila sa airport. Mao di na nawag ka niya, kay karon man di ay sila manglarga. Wa ko kibaw na eh. Kuan lang. Nagtuntuon magud ko panawag sa akong cellphone. Unya, mibagting o gitubag ni Hazel. Ako na gitong timan-an ay, aron kung mingawon ko niya. Sayon na ko nga makatawag niya. Imog yung tawagan? Unya, tupad niya ang iyang amahan? Iya kakahang tubagon. Oo na isa. Oh. Basta kay kahibaw na ko nga manawag sa akong cellphone. Noy. Na, ayagit taong kusuguan niyo rita. Balibad gud ko. Pasgid ko, ana. Dili man ta mga tugod. Ay, salamat. Di ay? Unsa may imong tuyo ni Rita? Nakatultol naman ka sa ila, no? Sayo naman tong tultulan ng ilan ni Rita. Noy, doon ako ihangyo ni mo, Noy. Pero, ayaw gitsulti si Papa sa akong hangyo, ha? Di, oy. Ay, maigo pa lang noon ko sampalong. Muy kasakit. Pag-aadtua lang siya sa ila, Noy, ha? Unya, panid kung doon na ba siya ikasulti nga papay, ha? Unsa? Imo tong uyab ni Rita? Di man, pero close lang ginako siya. Sige na, Noy, butoy. Pamaray gini nga ako ni mo. Sultihig ko, Noy, ha? Sige ni Rita. Tandoon tanang ka kay niya paingon nga ng imong amahan. Ha? Doon na kay gisugo ni Butoy. Uha, uy. Abi na kong manlakaw na sabo. Pa, mga doon naman kahata sa syudad. Nganong magduda pa manggid ka nga manlakaw mi sinoy Butoy. Tingalig doon na mo ipaliton. Puslan man nga Manila man ka ang atong atuan. Di, adto na ko sa Manila mamalit. Ngunit
gusto kong madungogi ka ni mo, Hazel. Sige, manlagaw na ta. Kadiyot lang, si Karen maning nagpaingon nga ni, Papa. Mga ano mo dahil kung niya sa paingon nga ni? Ay, amiga ko na ko si Karen pa. Manamilit sa ko niya. Karen! Nga no, Nyorita? Mga to na mi si Papa sa Manila. Pag ayo-ayo mo din niya. Kanindot ni mo, Nyorita, uy. Ato naman ka mag-college sa Manila. Swertehan nga nakaamahan o adunahan. Husto gid ka, Nyor. Sige, Karen. Pag ayo-ayo mo din niya. Salamat, Nyorita. Ikaw, Karen. Doon na ka ba'y nasayran nga lalaki nga nakagusto sa akong anak? Ha? Senyor Emilio. Tingalig doon na kay nasayran. Pero mo lang gitago kay kanako. Nga naman ka pa. Maayong Nagtuod ay ka pagminaw nga doon sa ay mga Lex lalaki nga Pinoy. taga-dini nga maduol na ako. Oy. Kay nahadlok sila ni mo. Angay yun silang mahadlok. Dili ko makatugot nga maminyo lang ang akong anak sa among saop. Pa, Dili ka angay din Hazel. Ug dili na ko gusto nga mubalik ka pa din Tuan na si Senyorita Hazelan. Kita ka? Wag yun ta kumuduol nila. Pero gitawag man gyud kong senyorita. Mauto nga, napugos na lang kog duol. Gipangutan na lang hinuon ko ni Senyor Emilio kung kinsay uyab ni senyorita dinhi. Ha? Kay doon na day uyab sa Hazel. May balibad bitaw ko. Pero giusab kog pangutan na kinsay iyang suod nga amigo nga taga dinhi. Oo niya, imo kong ginganlan. Wa uy. Tingali pagitaon pa lang hinuon kasi ang mga silingan o kulatahon ka. Oo. Mangulat talan di sila bisag waysa. Milan, nakakita na bitaw ka ni Senyor Emilio. Og nakadungog ka na sa isog niyang tingog, di ba? Nagsalig lang gid sila sa ilang kwarta. Tuan na hinuon sila. Mudot sa makunot sila sa airport aron ato sakay paingon sa Manila. Magtuon kog mayo, Karen. Kung professional lang niya ko, nakasiguro ko, doon nagyo kausaban ang akong kinabuhi. Kana gyud Milan. Paningkamot gyud. Aron ikaw na sa itawgo na mug Senyor Milan. Oh, anong may apil makagkatawa? Kasi nasayod. May tabugin ang imong gisulti, di ba? Di na di may magkita ni Hazel na eh. Nga naman? Nanlarga na sila si Senyor Emilio sa Manila. Uy, wa na di ay din si Senyorita Hazel. Wala na ko no. Ingon si Karen. Sagdi lang dong. Hindi lang. Nakasiguro ko nga magkita pa mong usab. Ug inig-abot niya ng higayuna. Lahi ka na. May uminto ka na. Usa ka na ka-professional ug dili na sayon-sayonon sa pagkulata ni Senyor Emilio. Nakapili ka na ba kurso ng imong kuhaon dito sa Manila, Hazel? accountancy lang niya akong kuhaon. Dili ka gustong magdoktor? O kaha, lawyer? Gikan pa kong nag-eskwela pa. Ug ang kurso nga imong gihisgutan, dugay pang mahuman. Doon naman sab ko'y ikagasto. Gikinahanglan masab sa atong kompanya ang accountant, di ba? Bahala ka. Basta ang importante nga malayo ka sa atong mga saop. Dong, kanang sige magkagunit anang imong silpon. Wa naman si senyorita din eh. Naguwat ako nga manawag si Hazel na eh. Kay gayon ka to siya panawag ni mo, Dong. Naagod permis ang kilid ang iyang amahan god. Nakaila ko niya na eh. Mangita yun siya gigayon aron magkasulti ming duha. Unsa man. Uyab di ayun mo atong senyorita. Hala, sig pangutan na. Ila ginay. Ano mong sige kog pangutan na? Unya, anong mura magsiguro manggil kang tawgan ka niya, be?
Ang mom na yung saan ako. O mura sa ko guilty na kay wagin ako mausbig hatag si Hazel sa kwadro nga kaba-kaba. Oy, nakahatag ka naman niya kaduha. Mahay lagi kong mahayon. Nay, kay ako mong gipabayaran ng una na kong gimo. Dong Milan. Best friend man ang taming duha, pero ako bagid siyang gipabayad. Ay, nakasabot si senyorita ay nga no imo tong kibuhat. Iya pa gani kong gihatagan og masulob nako sa inyong graduation. Mao na nakapadakok samot sa kong pagmahay. Murabag, ako yung gipangwartahan si Hazel. Ay, napaguna-una ni Ana. Ay. May mo man sad nga, maghimo kag laing kwadro. Bisag daghanon pa na nimog himo, aron ko magkita mong usab si senyorita Hazel, ubay-ubay kag mahatag niya. Mabada na niya akong buhaton ay. Wa pag yung tingali makakitag higayon si Hazel nga makatawag na ko. Wa man gyud ko buwag ni Papa, uy. Hindi gyud ko makahagayon sa pagpanawag ni Milan. Ay, nakasiguro gyud ko ba nga nagatang na si Milan sa akong pagpanawag. Madlok masab ko nga siya'y manawag. Sigurado gyud nga mangutana si Papa kisay nanawag. Bahala na. Umato ko sa CR. Ato ko dito manawag ni Milan. Asa man ka? Mag-CR sa ko, pa. Ayaw pagdugay. Dugay paganit ang malarga. Wala ba'y kapahuwayan din eh. Tingbalangon niya ang imong pagpahuway dito sa Manila. CR sa ko, pa. Ayaw pagdugay, ha? Dili lagi. Oh. Nga nung magdaha pa magyug ka og cellphone? Ambe. Ako'y gunit. Unsa? Ambe ng imong cellphone. Ay, ako magunin cellphone. Ngano ikaw may nitay magunit, uy. Excuse me. Nakatawag lagi ka. Kadiyot na ta magsulti, ha. Ni aron mi sa airport, nagpaabot sa among flight. Ano ba? Nagduda lagi ko nga dunay nagpatakag sumbong ni Papa bahin sa akong mga lakaw. Kay permi lang kong gibantayan. Ha? Kinsa ba sa'yo mapatagag sumbong? Uwa pa ko masayod sa pagkakaroon. Pero may bawaan na ako. Sige ha, dili lang ko magdugay. Magtiwas lang niya taga-istorya kung tuan ako sa Manila. Sige. Ayo. Amping. Ikaw, Sab. Maghimo kong daan o mga kwadro sa kabakaba. Sige ha. Huwata ang akong pagbalik. Tuwa na gid sila sa airport na eh. Nagpaabot silang flight. Nag-ool ka? Nag-uol gid. Wa mo ni magkasulti ni Hazel nga adto di siya mag-college sa Manila. Nak, dili ka angay mag-uol. Dakan man gud na sila kwarta, God. Dato, God. Bisag asang eskwelahan na, makasuod gyud si Senyorita Hazel kay dato man. Buang nga sad nakoy. Ano ka? Ano nabuang ka? Magpadaog mo sa kong kamingaw ni Hazel nga. Kay pa mo gid ko nga. Way paing na ning among kasuod. Dong Milan. Ibaw mo ko ba? Digid ko angay niya. Kaniadto pa gyud. Kaniadto pa gyud nahibaw na ko. Pero nganong nakigsuod mo ko niya? Buang nga na ko na ino. Di ka buang dumoy. Taugod ka. Busa, natural lang nga mubati ka ni Ana ngadto ni Senyorita. Pero, palugar gid pirmidong. Iba-ubay ako nga layo kaya nga mong gintang. Nabaw ko na sayran nga digid ko angayan sa iyong pagtagad. Sagdi lang ay. Maayong Sabag-fan pagkuminaw ko. sa Lex bitaw, Sab. Pinon.
Kaniadto, wa mo gid problema. Suod kay mi, wa ginay problema. Isag unsang orasa, magkuyog ming duha, aron manakupog kaba-kaba. Pero karong mga dagko na mo, klaro na ang inyong kalainan. Ano sugang doon nagtato, no? Doon na sa'y pobre. Equal na lang unta ang tanan. Wasay challenge? Isad ka mahagip? O karon dawaton mo ang hagip, tinud-ang imong pagtuon dong. Ang edukasyon sa tao, no? Maoy makaguba o makahimo ni mong tao. Timan ina, anak. Kumusta naman ka? Okay ra rin. Pero, gimbingaw gid kang senyorita Hazel. Ngaw, uy. Bumugod ko maanad nga, di na ko siya pirming makita. Pero, maanad ako yun eh. O niyan sa man? Dili ka lang magpa-enroll? Bag-ubog nito mag-graduate. Enrollment tayo ng imong giunaw na. Maayo man na makapili ta sa atong schedule good. Nagsugod na day. Wasad bitaw ko mahibaw. Gilingaw-lingaw lang ti kaoy. Ikaw din. Karen, kasuod gawas na gyud ka sa bayasyenda kay wa naman ang isog nga Senyor Emilio. Na, mahadlok lang gihapon ko uy. Nga naman? Mukalit palag abot ang senyor unya, maatlan ko nga to asasod. Tigalit pa sa nginlan ko. Mamasangil lang day, bisag way nakitang sambol sa iyong mga mata. Maayo na lang nang maglikay, Milan. Rin, balik ta ba? Sa school ba? Unsam day mong kuha ang kurso? Education. Magmaestra di ka? Ganahan ki kong mutudlo sa mga bata, Milan. Kana lagi kun makasustenir sila sa papa ug mama sa gastuhan. Anak naman ka sa public school? Unyag public school, wa day bayranan. Kuan? Mangita lang scholarship. Kanang makaminos ka sa bayranan ba? Abi ni mo, Milan, ikaw nindot kaayo ka. Kay full scholar gid ka. Wag yun nauna-un si nanay ni mo. Naagya po na eh. Pero di ko nauna-un sa may problema nga moabot sa akong pagskwela rin. Ang importante nga, makahuman gid ko sa akong pagtuon. Doon na ka day pangandoy? Pangandoy nga hinuwaman. Unsa? Oren, huwaman ko ang pangandoy ni nanay. Mauni nga itong mansyon nga naimutang sa mahalong lugar din sa Manila. No, I can't believe this. And you have to believe what you've seen. Ato ni. O sa gayon nga wa na uni ako. Ikaw na'y manag-iyan eh. Malipayon ka kung mupuyo ning baya, Papa. Why not? Ikaw mao'y senyorita din ug ang tanan mong sugo tumanon gyud sa mga katabang din Naanat ko gyano nga pagpuyo dito sa probinsya. Niya ka na sa Manila, Hazel. Pangandam, kay ipaila-ila ko ikaw sa taas nga hutong sa society nga ako karong nahimutangan. Papa. May nakontak na kong organizer nga may mahibaw sa pag-abuhato na tong party rin sa atong mansyon. Party? Act like a princess, Hazel. Wa ka na sa probinsya, niya ka na sa Manila. Ug ang tanan uniyang mag-alirong ni mo din pulos na ana sa high society. Dili ko gustong maiwit ka sa mga kalihukan din Kalimte ang imo mga kaila dito sa probinsya. Nagkasabot ka? Wa na magid manawag si Hazel ako, nay. Tingalig na limot na lang gid siya na ako. Anong di ay? Dili ka mabuhi kung wa si Senyorita Hazel? Oh, mabuhi na eh.
may magtuan yung kaldero. Anak, nahibaw ko, gisakitan ka paghihapon sa inyong panaglagyo ni Senyorita Hazel. Pero dong, ipatigbabaw yun ang imong pangandoy. Kinahanglang pahimuslan mo ang mga maayong kahigayunan nga miabot nimo. Aron makahuman ka gyud sa imong pagtuon. Aron mahimo kang profesional. Daan pagid lagi kong dinhiti ka magkita. Karin? Nananaw na sa kagdakpunan nga mga kaba-kaba, no? Aron himuon imong dekorasyon, no? Mapilagag dakop? Hindi, uy. Wa ko'y hilig, ana. Nga nga naman yaman ka. Nagpa-enroll na ka? Ugma. Nagsabot na Miss Nanay. Ayaw kong ina nga magpauban pa kang nanay ni mo aron magpa-enroll. Di, uy. Grabe sa ka na. Ikaw? Enrolled na ka? Ganiha lang. Nangita-bito ko ni mo dito sa eskwelahan. Lo, anong ko ni mga pita? Kita untang duwang magtinabangay sa pagpa-enroll. Sos, di man good lisod. Maghago ka lang gamay, enrolled ka na. Huwag man ako muad to. Wala naman manawag sa Hazel rin. Naghandom lang digapon kaniya. Friends ko may duwa. Close friend. Best friend. Milan, tuwa na sila sa Manila. O may bawi akaunsa ng Manila, di ba? Ay. Di gaday mahimong mula tagsaad, no? Unsa na? Mituog ka na gyud nga mausab gyud ang imong kinabuhi din sa Manila, no? Maura man kihapon pa. Unsay mo ra gihapon? Bungga ang pagpaila ko nimo sa akong mga higala. Ingon man sa kaubanan nako sa negosyo. Unay mayon kang maulang gihapon? Huwag ko makaila nila. Pulo sila mga bago sa akong pananaw. Huwag ganigib ko'y nahinumduman sa ilang mga ngan. Ayaw kong na Hazel. Nga nagbinugo ka. Sikat ga eskwelahan ang imong enrulan unya din he. Busa ayaw gyud ko hatagig rason. Garili ka malipayon din he. Pwede na ba ko mapaway pa? Sige. Paway na. Karong taod-taod, muabot ang imong coaching staff. Unsa man na siya? Maoy mo tudlo sa angay nimong buhaton. O kinahanglang imo gid siyang sundon, Hazel. Kinahanglang maminaw ka gyud niya. Ingon ini nga akong kinabuhi dito sa Manila. No. Wala ko robot din eh. Ang tanang mando ni Papa, kinahanglang mao'y masunod. Dili ko malipay din eh. Ang ako di ay cellphone. Si Milan. Ang ako cellphone. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Ang cellphone. Si Hazel ang nalawag. Hello? Hazel? Kumusta? Nia. Sige, guwat sa'yo mong tawag. Sorry ha. Nabisi jud ko. Okay lang. Inahinay ko nang nadawat ang kamaturan. Kamatuoran na unsa. Nga managlahi nga tong kalibutan. That we are not meant for each other. Dili ta angay sa usag-usa. What? Unsa ko na imong gisulti, Milan? Naa ka na sa Manila, naa ka na sa langit. Samtang ako, ni asayuta. Ayaw ko'y pagsulti, anak. Really, nangita lagi ko panahon. Hindi ko makatawag ni mo. Kay permi kong ipauban ni Papa sa iyang mga lakaw.
Kaya akong gida sa office. Mihatag siya party aron ipaila-ila ko sa iyang mga kasosyo sa negosyo o sa iyang mga higala. Okay na lagi na ko, Hazel. Di na masad mahimong ako'y manawag nimo kay tingalig. Naasa imong duol si Papa nimo. Ayaw ko pag-ingon ana, Milan. Ang pag-uban ko ni Papa diri sa Manila. Maulay pagpaila nga iya kong anak. Nga under ko karon sa iyang discretion. Wapo ko'y mahimo aron sa pakon ko ang iyang gusto. Nakasabot kay ko sa imong kahimtang sa pagkakaroon, Hazel. Mo na hinungdan nga dili ko makapaabot nga magtuman kasi mong gusto. Sa pagkakaroon na, Milan. Pero sa gayon, nga gusto na unya ko sa akong ko. Ako ni magbuot sa akong kaugalingon. Mark my word, Milan. Okay na lagi. Kon, kanang saman, nagpa-enroll na ka diha? Wag pa lagi. Ikaw? Ugma, magpa-enroll ako. Paningwaon gid ako nga makahuman sa kong pagtuon. Bisag unsay mahitabo, kinahanglan yun nga mamahimo kong professional. Oh, anong sige nam sa kagtutok sa imong cellphone? Napa si Senyorita Hazel? Wa naman ay. Nag-uol ka nga tuan na siya sa layo. Magpa-enroll ako ugma nay ha. Uy, ikaw ba akong gipaabot? Ingon si Karen, sa iyon naman ko no. Nga hindi man ka magpauban ni Karen. Mawag ko eh. Abig pa lang ni Karen nga. Di ko kayang magpa-enroll nga ako ra. Aron basad ba nga, sa'yo na lang nimo ang ma-enroll? Mas nindot yun na nga haguan nimo ang gusto nimong kaputon. Sige, ubanan ka lang nako. Nanay sudoy. Unsa ko kinder nga imo pag yung ubanan? Gailang yung kwarta niya kay tingalig. Doon na ko bayranan. Sigurado kay na dong. Wa man gito mahilabti ang gihatag nimo ba nga bayad sa kwadro sa kaba-kaba. Kinahanglan gyud nga tinud-on ako nga akong tinguha nay nga mamahimo gyud kong professional. Pa, kinahanglan ba nga doon ako'y tutor? Kinahanglan. Aron dili ka maignoy din eh. Tudluan lang gud ko kung asa ko paingon o usay akong buhaton. Ayaw ko supa ka, Hazel. Dili ko gusto nga doon ay makasaway nimo. Kay mo reflect ka na sa akong pagkatao ang imong kasaypanan. God, may mong nabaguan lang ko ining dapita. Pero ang pagpasikot-sikot inis Manila, dali ko ra nang matimanan. Mahimo ba, Hazel? Ayaw ko supa ka? Muingon gani kung ubanan ka sa imong coach o tutor, kinahanglan imong sundon. Hangtod ka na sa ang pagsunod ko sa tanan mong gusto. Kung makita ko na nga makabarug ka na sa imong kaugalingong mga tiil, basta sa pagkakaroon, kinahanglan ako mo imong sundon. Na-enroll lagi ko nay. Oh, may noon. Nyawa ka magisod. Dagkan blay mo tabang nay basta magpangutan na lang gid ka. Nay, kuan ko nang nakuha ang yung kwarta nga imong gipadana ko. Ay, wala problema na ko, oy. Imo gud nang gigasto para sa imong pagtungha. Sige lang nay, magtarong gid ko sa akong pagskwela. Kinahanglan gyud nak. Aron matuman nimo ang gihuwaman nimong pangandoy diri nako. Wa pa day ko malimot ana nay. Uy, di ginoon ko malimot ana dong. Aron doon nagyo direksyon ng imong kinabuhi dong. Ikaw ra gihapoy mabulahan. Nabaguhan ko da sa sit-up. Di pareha sa high school nga straight ang schedule. Milan! Karen! Nalipay ko na nga nagkita na kita. Karen, nabaguhan di ako. Ngun ini din college. Bitaw no? Dili pareha sa high school nga, dungan tagsuod ba? Dungan sa tagawas. Hapit na kita ini matiguang. Tiguang agad-agad? Mo pa gani pagsugod na to sa college? Asa man ka? Vacant ako ron. Ngitaglingaw. Vacant sad ko. Uban ko ni mga mangitaglingaw. Ay, ikapoy, ako lakaw-lakaw dito sa eskwelahan aron di ko ma-enroll. Dito palang unta to sa probinsya. Malingaw di ko. Kay sigurado man di ko nga ikauban ako si Milan. Ay, husto tuod. Tuod naman di kong huwa magkatawag ni Milan. Akong tagon si Milan. Sigig panawag si Senyorita Hazel ni mo? Wa naman. Anong sige mo mugsangpit ni senyorita nga wa naman sila din eh. Wa sa dang yang amahan. Maayo gina mag-anad-anad gitag sangpit niyag senyorita, uy. Mao gud man doon ni Senyor Emilio good. Nya si Hazel, masuko man siya kung ako siyang sangpitog senyorita. Mao lagi. Masuko bitaw siya. Pero kinahanglan dili ta masayop. Kay tigalig madunggan ta siyang amahan. Malaparuhan gid ta. Isog din na si Senyor Emilio, no? Suma good. Nakabantay man ka.
O, Lisa. Rin, di kit kahilig og kaba-kaba. Ha? Nga naman? Aron kita na lang magkakuyo, ginig panakop na ko kaba-kaba. Daghan magugog trabaho sa amo, Lan. Tuagod permi si mama sa bayas syenda. Si Papa, tuasad permi sa mga tanom. Ako rin magatiman sa akong mga manghod. Oh, mayon sa tugdon na ko'y kauban ini panakop na kong kaba-kaba. Wa man gid mo tubag si Milan. Sige man lagring ang iyang cellphone. Kipulaan na lang ko paminaw. Mayon taron kay magkasulti unta mig maayo. Kay may kitambungan mang-meeting si Papa. Ay, ngano pang wa man tubagan ni Milan ang akong tawag. Iya na lang kang gipasatyan ang akong gihatag niya ang cellphone. Nahiubos gid ka siya sa mong panaglakyo. Gimingaw na baya ko niya. Oh, wa na lagi ko kakita ni mo nga nagsigigunit sa cellphone. Ay, nalimot na tingali season ako na eh. Tingalig busy lang, good. Ingon bitaw siya, busy ko na kay siya. Maunang, wala na ko mulaong nga, magsige siya panawag na ko. Onya, dili ka matayan ang cellphone? Ah, nanay sabi, ganong tayan na cellphone. Tingali maguba, tingali, ang buti mo ipasabot. Ay di ba, tayan man ang usa ka butanggod kung dili na nagamiton. Gamiton kaya po na akong cellphone na yun eh. Mo ba, nyan dili man ikay manawag. Kamao naman ka. Madlo kayo manawag na eh. Tingalig na si Senyor Emilio doon ni Hazel. Oh, gusto di ay tuod sa. Magawat lang gid ka nga manawag si senyorita ni mo. Ana na lang. Di na lang gid ko mulaom na anay. Halo? Nay Butoy, nainumdum ka pa na ako? Hala, uy. Si Senyorita Hazel ba? Pila lang gani kagkaadlaw des Manila. Malimot dahin ko nimo. Kumitsara tong ako na yun eh. Noy, katultul man ka sa ilang Milan, no? Katultul. Kay imo man kong gitultulan. Iadto ko, Noy, bi. Ha? Ayaw lang pagsapa diha, nga mauni akong gisugot ni mo. Nanawag ko niya, wa man gud siya matubag. Tingalig, nasakit ba siya, Noy? Simpa ko. Matay nyo Rita. Kanagay imong isugo na ako. Di lagi ko masulti ni Papa, nga gisugot di ka. Sige na, Noy. Di ba, may hangyo naman ko ni mo bahin ini ni Milan. O lagi nyo Rita. Pero mahadlok man ko sa imong amahan. What diris Papa, Noy? Mo na hinungdan nga nanawag ko ni mo. Sige na, Noy. Gusto lang di ko masayod kung unsay nahitabo ni Milan. Wa man gud nako siya makontak sa cellphone. Unya, sure ka nyo Rita nga. Wag yun si Senyor Emilio. Sure lagi ko, Noy. O ayaw ka pala ka, Noy. Magkauli ka ni ko diha. Doon ako'y premyo ni mo. Sulugoon ko ninyo Rita. Busa dili kinahanglan premiuhan ko nimo. Ang ako lang gud mahadlokin ko sa imong amahan. Dili kay may bawas si Papa. Nga doon ako isugot ni mo. Sige na, Noy pa. Iato ko ni Milan. Sige na Rita, uy. Bahala na ni. Milan, idad anti kag pansit, oh. Lah, kitsa may na-birthday sa inyo. Wa, uy. Nagdamang gud og presko nga Miki si Mama. Maunang nagpansit na lang ko para sudan mo. Unya kay nahinumduman ko nga ganahan kag pansit. Mao nang gidad anti ka. Salamat kayo rin ha. Dali sa dali. Aron, ibalin sa na akong pansit. Ay, anong di magkakabalibad ni Rita Hazel eh. Larang bayan nilang Milan eh. Unsa ka ano? At kung di ka na ko si Milan aron magsusi. Uy, ana. May babay man nga bisita si Milan. Murag, kung may sakit ka ng ginganan og Milan? Murag, ang anak mo na ni sila kadtong kusinera sa bay asyenda? Gusto, maugyod. Unsa ka, no? Ako kang adtuon si Milan, o pangutan-on nga nung wa niya tubaga ang tawag ni senyorita? Di na lang ko maadto eh. Doon na gud siya bisita. Miato na ka, Noy? Dito na lagi ko, senyorita. Dili pa ko dugin na abot sa dihang nanawag ka sa telepono. Nagkaygayon kong tawag, Noy, kay wa man si Papa. Unya, Noy, kumusta man si Milan? May sakit ba? Wa, Mar. Wa di siya sakit? Nga nawa mo siya matubag sa akong tawag.
may bisita man siya, Senyorita. Kadtong anak sa atong kusinira. Si Karen? Maoro, Senyorita. Karen din nga natong anak ni Sila? Sige di ay adto si Karen sa ilang milan. Wa na gid ko'y kasayuran na, Senyorita. Basta katong pag-adto na ko. Dito mas Karen. Salamat kaayo na ya. Mao di ay dili na makatubag sa akong tawag si Milana. Lalingaw di ay ka ni Karen. Sakit ta sa akong tugan, uy. Giyat na na kag pansit ni Karen dong. O, nay. Kaya naibawa mo siya nga ganahan kay pansit. Magdungan ta ka, ya. O sige, yan sa man gigutom na ka. Wa pa man noon. Pero kung gigutom na ka, nay, magsukad na ako. Ako rin sukad dong. Sus, nanay. Wag ko to di klase. Ako na say atiman ni mo. Unsa man, masakitan ko nga imo timan nun. Pinangga ko di ka, nay. Masaling ko lang diha. Kay sukaran ka na ko. Aron, magkasawa tag pangaon. Di ko may matanga. Si Karen kahinong dana. Nganong dili na to bago ni Mila nang akong tawag. Gusto kang akong duda nga si Karen mo itigsumbong ni Papa sa akong kalihukan dito sa probinsya. So ayan akong tawag si Milana. Murag dili ko may matanga. Kinalang ikasulti ko si Milana. Oh my God. Niya na hinuon si Papa. Kumusta ang imong pagtungha din sa Manila? Gihasulan. Come on. Wa ka pa manggoy daghang mga higala din, he? Lahi gyud dito sa ato pa. Unsa ba? Doon na ka may uyab dito sa ato? Pagkauyag ka ako sa ato. Nga mahadlok man nimo ang mga tao dito. For sure, katong mga ginikanan nga nanarbaho nimo, mudayon jud og padlong sa ilang mga anak sa pagpaduol nako tungod kay tigri ang akong amahan. Hazel! Nanubla ka na, ha? Mahimo na ba kong musul sa kong kwarto aron mo pahuway? Gikan pa ko sa eskwelahan. Sige. Panglak sa imong kwarto. Ipatawag ka lang unya na ako kung mga na ta. Hala, nalintang gila akong cellphone. Murag, wa naman tayo bateri. Makadaot mo ka na. Ang sa manay? Kanang kuan god. Kanang hotdan og batire. Kanang madrain? Namutan na oy. Kung wa ka tagayag cellphone senyorita Hazel, wag gyud ko masuhito unsa ano paggamit. Kumao na rin gamit og cellphone ay? Di oy. Oh, hala nay. Oh, nga naman, sumay na itabo. Kadaghan og miss calls. Labing siguro. Si senyorita gyud na nanawag nimo. Siya gini nay. Ako na ini i-charge nay. Kitaan talagi ka. Ha? Dito ka atong ginganan og Milan. Nganong kita man kanako? Gisugo kang Senyor Emilio no aron bantayan ang among kalihukan diri. Wa oy, Onya, ngano nakakita man kanako sa ilang Milan? may agi man ko. Og nakita ka nako dayon saka sa ilang Milan. Unsa? Imo tong uyab si Milano. Simbako kanoy uy. Wa man mangulitaw si Milan nako good. Dito malay kas ila lagi. Na. Kun mo ato day ko sa ila. Uyab na day ming duha. Kalain sa una-unaon nga ako na hinuon mo ng uyab sa laki no. O mao ganing nangutan nako. Suod lang gid kaayo mi si Milan noy. O paborito ni Milan ang pansit. O kay nagluto man ko ato gayon na. Ako sing gatagan. Aw. Mao di ay. Diliin taon mi uyab si Milan uy. Og wa pagid ko'y uyab. Di man gihapon mo tubag si Milan sa akong tawag.
sila naka si Karen? Misamot na gano'n hinuna akong duda nga si Karen mo itig sumbong ni papasa akong kalihukan din eh. Ug masabot na ako nga iya ni kibuhat. Aron iyang masulo si Milan. Pero nga nung naingon man ko ini, nagselos ko. Di man may uyab si Milan. So nga nung magselos man ko. Pero, special si Milan alang ako. Lain na sa kong gibati, uy. Wala. Huwag ba ka madaot ng cellphone? Full charge na, pero huwag pa na ako magkuha ang battery. Ito yung charger. Huwag ba ka balik sa Hazel, no? Milan! Karen, nagkatulog sa kagpansit. Wa, uy. Pero doon ako isulti. Oh, ano sa manday? Pagbantay gyud ha. Kay murag doon na ginaniid ni mo. Ha? Kinsa man? Sinoy butoy? Kanang lang driver pa. Murag, may ani naman siya, Karen. Kauban sila Hazel. Mao ba? Nga naman, day. Iya kong giingnan nga iya kuno kong nagkita nga ani sa inyo. Unya, iya dayon kong gipangutana kun uyab ako no tanduha. Unsa? Nalain ba ako sa iyong gipangutana? Murabag, ako may nangulitaw ni mo. Oh. Ayaw pagkatawa, Milan. Seryoso ba ni butanga? Nga di mo kumukatawa nga. Sa iyo pa nang ilang pagtuo. Ang ako mong gikuyawan, kailangan sila magtrabaho si Papa ug Mama ni Senyor Emilio. Tingalig maamong nalang hinuon sila sa duda ni Noy Butoy. Ay, kadlaw ka rin eh. Mulutaw ra bitaw ang tinuod. Ang kuyaw kun unya ra ni mulutaw. Kun silutan na ni Senyor Emilio ang ako mga ginikanan. Ibagting ako cellphone. Si Hazel ang nanawag. Hazel, kumusta? Ikaw, kumusta man sab? Nagsugod na nga mong klase. Huwag ka munang daw si Karen ang magkuyog sa pag-eskwela. Mayong di man pagpaminaw parehas sa ang mong klase? Lex Pino. Kung parehas pa, magdungan good mo. Ambot na siya ka, ha? Uy, kumusta man ang mong pagtungha des Manila? Dagka na ka manghigala nga mga big chats. Nagigay ko nila. Nga naman? Feeling na ako, mga plastic sila. Oh, huwag kayo mga higala diha. Dunay mo, hi, hello. Pero, mulikay ko nila. Kay Tagalog man ang ilang silutihan. Kwan, doon na makakay bakit diha sa imong sinultihan. Ikaw, no? Naglagot tayo ko nimo. Pero imo yung kong napakatawa. Nga nung naglakot mo ka na ko? Uy, mantahan, uy. Di man ka matubag sa ako mga tawa. Ay, Hazel, sorry kaya. Saon, ako mo kong ibili na akong cellphone katong busy pa ko sa enrollments. Nga nung imo bang ibilin? Mahadlok ko nga, mabiyaan na niya ako. Mawa niya. Gawas pa, mahadlok sa kong pangutanon bahin sa cellphone. Di pa mugod ko sa hito. Gawas pa, imura ba ng hinatag? Kaya ako nang hinatag, imo na gitna. Doon na ka tungod nga mo angkon, ana. Sagdi lang. Anaron ko na lang ang akong kaugalingon nga magdag cellphone. Hadlok mood kong mawa. Wa na hinotay remembrance. Doon na kay girlfriend? Daggan akong mga friends nga girls. Ang buot na kong ipasabot. Uyab. Doon na ka na ba'y uyab? Maglikay na ako ng butanga. Aron matuman ko gidang akong pangandoy. Ako arba ng hinuwaman. Unsay inuwaman? Sorry ha. Nadala nun ka sa akong kabuang ga. Honestly, Hazel, di pa ko gustong masamok ang akong pagtuon. Gusto di ko mamahimong professional.